Hi guys, kini di ay ang Team Quadro. Unta, may enjoy mo sa among video. Oh, Berto, unsa man day nimo ang kamunggay? Alangan, magunsa pa man day ko ay. Udi magsabaw ko sa kakaldiro nga kamunggay. Yay. Nga naman, dili mo motoo nga magsabaw ko usa ka kaldiro nga kamunggay. Kung wala mo ikahatag sa kuha nga usa ka kaldiro nga kamunggay, pangpanglakaw na mo haron di mo maigawan ni akong trapo. Uy! Gusto raksoy! Uy, tibagnol. Naibutante! Sigurado na nato siya. Kay basig siya ang mupadaog sa kuha. Karong umaabot nga eleksyon. Sa may mas mayo, atong lang atoon. Atong-ato. Naaman siya motorsiklo. Tamang-tama. Ihatag ng asiti. O kining pampabugnaw. Ante sakto ha. Tara na. Daliw na to na kay bisig Tara maapsin na. tagbaay na na. Tara. Huy! Uy! Kinsa man mo? Usa may tuyo niya sa kuha? Relax lang. Ako lang si Tibagnol. Kini, mo kini si Boss Turagsoy. Dagan kini. Uy, mga kandidato day mo di ay. Sakto ka managan day mo. That's right, bossing. Ani ako karon sa imong atubangan. Kay karong eleksyon, magpapili ko, mudagan ko. Uy, mga kandidato day mo di ay. Sa ato pa managan day mo. Ug managan day mo di ay. Unsa may pakinako? Tibag mo, murag nakasuga magtag utok ug limon. Pangistorya, aslom kayo. Nagairagod siya ng limon, aron mo kalma. Limon o asite? Kanang limon. Saman. Ako yatag siya para mo. Limon? Limon. Kay bagay kayo sa iyong mga anulting murag aslom kayo mahitungod sa ato ah. Unsa na inyong gihunghunghung diha? Bade. Naami ihatag sa imo ha. Kaning limon. Panghawa daw mo diri ah. Gusto ragsoy. Murag maapikhan ta ni tawanan ni. Sa may pamaagi na to ani para mabugnaw ang utok ani. Relax, Tibagnol. Wanta ni anhi diri para mangita og gubot. Ang atong gianhi mangita og butok. Diba? Suka na siya. Kay limon man nagutok. Tagaig limon. Sakto gyud ang limon na ba. Unsa man? Tawagon ko nag pinalambing-lambing. Yes. Muna gamita. Muna gamita na dapat makuha na to ang iyang butok. Lambingon may mo ato siyang himas-himasyo. Bade. Bade. Unsay body? Na ako'y body, pero dili ko body. Ako si Berto. Panghawa ra gud mo diri gud. Samukan kay mo ba? Ay, sorry. Ikaw man day si Berto. Dong. Relax. Relax lang dong ha. Kanay mong pagkasuplado, magamit nato na. Ha? Karong eleksyon baliko na mo. Budagan ko. Hindi ka may pasalubong sa imo, Berto. Berto. Kining asiti. Tamang-tama yun. Okay? Tibagnol. Sa ba kong gingon, ihatag na nga city kay Berto. Uy, hatagan ko ninyo ka city. Kamaayo ba ninyo? Pero unsaon man ako nang city? Gabag ko pa man ko nagchin sa oil. Di man ako na makaon. May pagtagaan ko ninyo kamunggay. Tibagnol. Busing. Murag. Grabe ka aslo ang batasan ng tawa. Laliman ka. Tagaan na tog asiti. Nga pampadanlog. Di mo dawan. Tagaagli mo nga pampabugnaw.
Di gyapon daw. Ang gipangita, ang wala sa tuwa. Wala tong problema karon. Tay, pangutan una ko siya. Kung nganong nangita siya kamunggay. Umutan na ba si? Dahil akong problema. O tama. Berto. Berto. Unsao man day nimo ang kamunggay. Munggay. Alangan, magunsa pa man day ko di ay. Udi magsabaw ko sa kakaldiro nga kamunggay. Yay. Unsa? Usa ka kaldirong kamunggay ang imong sabon, Berto. Grabe! Grabe, super grabe. Sa klaseng pagkasabawa. Nga naman, dili mo motoo nga magsabaw kog usa ka kaldiro nga kamunggay. Kung wala mo ikahatag sa kuha nga usa ka kaldiro nga kamunggay, panglakaw na mo haron di mo maigawan ni akong trapo. Busi, kahisog ba ning tawana? Sa una pa lang, limon juice yung utok. Aslog ay utok ni tawan. Berto. Unsa man di mo manglakaw dira? Tulong Berto. Relax lang. Tibagnol, kuhaan ning sobre. Ihatag kay Berto. Tibagnol, hinaya lang kay Basik magisi ang sobre. Mugawas ang sulod ni Ana. Unsay suludan ng sobre? Dalar. Uy! Kwarta raman lagi pangita ning tawana di ay. Gipalisod-lisod pa mi. Ingon pa niya kamunggay. Kadugay ba ihatag anang sobre? Ambi na, ako'y kuhaan abi. Hinahinay lang ba? Magisi, ihatag lagi na mo ni sa imo lagi. Buhi, ako ang makahani. Ambi ni ba? Tibagnol, buhi na ka ng sobre. Ug ihatag na kay Berto. Aron atong masiguro ang atong kadaugan. Now na! Naliguro ra ko ba? Basig ilaro na taning tawana. Dili ni mo ni buhian. Dili ta mo ibuto. Ay, ayaw. Ihatag na ko ni. Daraw. Kani mo'y kandidato. Muhatag yung sobre. Hatagan yung kog dalar. Tama-tama yun eh. Kamong duha, ayaw mo kabalaka. Kay karong eleksyon, ipangbutog yun ta mo. Kani korta. Sulbad na yun ako ang pangsabaw, ani. Tibagnol, anaan na yun sa iyang sobre. Sigurado na yun ang atong kadaugan, ani. Diba? Ay, tama di ay. Ako sa din taguan. Kay basig na ay laing mo ilog anong sobre. Lisod na kayo, mawala pa ni 1,000. Tama, isod ko ni bulsa, basig na ay laing tao. Berto, Dudong, naa namang yun sa imo ang sobre nga gikan sa mua. Dudong, Berto, karong umaabot na. Kuan ha, eleksyon, ayaw jud mi kalimti. Ha? Ito nga, don't forget to remember, okay? So, dalang ka, kay mo adto pa may sa unahan. Ayuha gyud na Berto ha. Oh, manglakaw na mo. Kamong duha. Oh, sige, panglakaw na mo. Berto, Dudong, bye-bye. Dudong, bye-bye. Diri sa mi ha. Sige, panglakaw na mo. Ayaw mo kabalaka. Kay kaninyang sobre nga gihatag diri. Sigurado na ni. Kay pambuto gyud ta mo. O dili na pud mausab ni akong nauna ipambutar gyud ta mo. Sige, lakaw na mo oy. Uy, kadaghan bag putos ani. Gipilo-pilo man ni pag-ayo. Ayay ka. Unsa man dinhi sulod di ay? Dahon man day ni di ay. Ayay, giilad ko atong duha. Psst, hoy. Gahon man day sulod ani. Ay!
Kani manday mo isulo dahon manday ni. Sus. Kalagot. Dili na ko to sila ipang buto. Bantay ito gumbalik to sila diri. Kusog pa kinindagan oh. Huwag na ko sila nabigtian. Giilad ra ko atong duha. Nagkasinabot itong duha. Dahon man day sulod ani. Kalagot. Kusog grabe kinindagan oh. Ayaw mo kabalaka kay kani inyong sobre. Nami ayaw mo kabalaka kay pamutaran gyud ta mo. Naniguro ra ko ba? Pasig Buhi na ka ng sobre. Ihatag na kay Berto. Kay Oro. Ay, Yan katawan ako ba. So hi guys, so pauba na mo na guys. Hi guys. Oh, kana. Hi guys, kini di ay ang Team Quadro. Hi guys! Kini di ay si Yima TV channel. Isa sa Team Quadro. Hi guys. Ako na si Johnny Boy TV. Isa sa Team 4. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel, isa sa Team Quadro. Kini di ay si Dulay Vlog number 6. Kini di ay si Johnny Boy TV. Kini di ay si Virtus Vlog channel. Kini usap si Yima TV channel. Kami ang Team Quadro. Andam mulingaw kaninyo. Dili mi guwapo, dili mi macho. Apan ang among mga video kataw anan jud kaayo. Hi guys. Kini di ay si Yima TV. Salamat kaninyo. Nara ko i-shout out guys. Ang atong madam diha nga si Maymay Gumabay ug si Sir Alvin Nabida. Sir, madam, salamat kayo. Kay balo ko nga grabe. So sa tanang nagpalo sa ko ano. Salamat. Ang akong gikaingon balik-balik ko nako. Wala nay hunong ang labanan sa katatawanan. Okay? Thank you. Hi guys. So shout out day ko ni Kuano Bubong Sagon from Laak. Okay. Salamat kayo sa pag tanaw ninyo sa mga video sa among gina-upload kanunay. Daghang kay salamat guys sa inyong tanan. So shout out day ko sa amo ang tanan nga kaubanan sa trabaho o shout out po ko sa amo pong tanan nga kaparintihan nga nagtan-aw ani nga vlog. So kanay inyong paglantaw bisag ginana ra na kagamay sa muay nato na ka dako nga kalipay. So Wow. daghang salamat ana. Og mao ra to. Salamat guys. Again guys, kini di ay ang Team Quadro. Ang to si Mamang. Ali Mamang. Ali na. Mamang. Dali na. Ali ba? Ali na, apil na ka. Ali ba? Hi guys, kini di ay ang Team 4. Guys, nami paila sa inyo mga botay Ali, na ali, mga nanog na diri. papel ni siya isip encantada no. Paila lang siya. Ha? O kinsa man ka? Paila lang. Paila lang sa pangalan, address o telephone number. Wala ka. Joke lang. Wala, ikaw kinsa man ka? O shout out, shout out. Ay, shout out. Kumusta kayo? Oh, ano? Okay. Hi guys, Hello guys. Nabalo po guys, kung unsa si Marian Rivera sa bata pa, kini siya sa idaran na, okay? Thank you. Okay, thank you guys.